Padayon karon nga search and retrieval operation sa Tinaan, Naga, pipila sa mga responders ang mihulagway nga sa di masabtan nga kasinatian gumikan sa nahitabo. Usa kanila ang backhoe operator, kinsa nakakuha og hulagway sa wa mahibaw-ing matang sa butang o kahahayop nga daw naglupad sa ground zero. Ato kining sayran pinaagi ni Luan Mirundina. 24 oras ang search and retrieval operations human mahitabo ang dakong landslide sa Tinaan, Naga. Dinhi na magtiner dili lang ang mga responders ug ang kapulisan, kundi ilakip na ang mga backhoe operators, kinsa mo'y gitahasan sa pagpanguha sa naglaundok nga anapog. Matod ni Marlon Pansit, backhoe operator, nga matag alas 6 sa gabii, di malikayan nga manglimbawt ang iyang balhibo, ilabi na kon magdunga na pag-uwang ang mga iro. Kaan na juga kang doon na jud kaagit ang tao. Di masabot eh. Ako lagi napugso na ko kagaling o pirit gani. Ako gi mga kauban di mo na mga re. Ako lang ni hagad ba. Gipakita usab ni Marlon kanamo ang usa sa mga hulagway sa iyang cellphone nga iyang nakuha samtang nagtrabaho sa dapit na hitabuan. Adlawan kadtong higayuna ug puliki ang mga responders sa trabaho. Ato higayon na kay ga picture picture ko sa akong cellphone. Kay sagaran ko diri kay i-picturean mo sa mga supervisor kay tan-aw na sitwasyon sa mga trabaho diri ba. Mao ni gilaw mo na. Naagi nakuha na ko kadi masabot ba naglupad. Matod niya, tungod sa mong kasinatian, may mga higayon nga makahuna-huna siya sa pag-undang sa trabaho. May tagay ibalik eh, raise back ko niya. Mabay tagay i di mo lahos pero kini trabaho man tong ipangita. Ahad lang kita. Kagahapon unta, i-terminate na ang search and retrieval operations, apan subay sa hangyo sa mga kabanay, gilugwayan kini og pipila ka adlaw. Busa sila si Marlon og kaubanan, padayon usab sa ilang trabaho aron bisan sa gamay lang mahupay ang gibating kasakit sa mga pamilyang naglaom nga maugkat pa ang mga patayng lawa sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Katuhuan man o di ang maong kasinatian, apan usa lang ang sigurado, mao nga sagrado ang kinabuhi sa tao. Luan Merondina, Balitang Bisdak.